Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. O karon sa sumpay ning sugilanon. Bye-bye, Papa. Part 8. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. Mga anak, wadang inyong kamingaw. Niining ako tarong paglakaw. Pastilansing. Mayong Pasigin sa pagbuminaw sa tungtawhan ang Lex nagpahatag at Finoblog. pagkaon. Tingalig doon na siya daot ang plano ni Dudut ug Miles. Kay para man kuno nilang duha tong pagkaon. Tingalig mga kidnapper to sing. Ug giplanuhan nilang kidnapon ang atong mga anak. Unsa? Posible ba gud nga? May nakahuna-huna pagkidnap ni Dudot o Miles. Tay ko rin. Murag imposible man. Kaysa unsang rason. Unsa may ilang makuha sa ato mga anak kung ilang kidnapon nga pobre man ta. Wa man sila makuha nato. Dili na imposible, Francine. Kay wa ka day mahibaw sa mga balita o mga istorya-istorya diha. Nga may mga panghitabo nga ingon ana. Nga mga bata pa pangkidnapon alang sa prostitusyon o baka ibaliga nga to sa mga foreigner. Himuong pangwartahan ng mga sindikato. Aw, tingali. Pero sa akong paminaw, wag kuli na din yung may tabo sa ato. O lagi. Pero way kumo sa managana, di pa? Aw, hinoon. Pero, kadiyot. Wa kay gisugo sa mamatan siyang paghatag ni atong pagkaon sa mga bata. Si Mama Tansyang? Dili ba posible? Ha? Oh, basin. Pero kung si Mama Tansyang ang nagsugo atong naghatag sa pagkaon, di ba di ay sa manugon o musulti sa nagsugo nga pasultihan sila si Dudut ug Miles nga gikan niya tong pagkaon? Mao. Usa pa, wa man tingali man limod nimo nga kung may igasa man si Mama Tansyang sa duha, syupaw gyud na. Kaya mo na ilang paborito. Kun mao. Di man digig katong mao mga pagkaon. Kung way daw tang intensyon ang naghatag adto. Dako og posibilidad nga kaila nato ang naghatag adto. Murag. Maingon-ingon gid ana day ko rin. Kun mao. Kadiyot. Dili ka si... Katubang imong amigo sa sawang. Dili pa, mahigayon nga gihatagan niya og pagkaon sila si Dudut ug Miles dito sa eskwelahan. Nahinumdum ka, ana. Si Grigi? Dili ka siya, Francine. Siya ka? Basin. Pero sa unsang rason? Unsay sa unsang rason? Dili ba? Kung siya magani ang nagsugo og paggatod sa mong pagkaon, maurag ito iyang tuyo. Ay, ang buot ba kong ipasabot nga, maurag iyang tuyo ang pag-adto sa eskwelahan ni Dudot ug Miles aron hatdan sila pagkaon? Oh, kinsay nasayod kung may lain siyang tuyo dito. O baka may tuyo siya ditong dapita. Unya kay duol tingali ang yang tuyo sa eskwelahan sa mga bata, mihapit na lang siya dito. Kaha? Pero, sa manggoy naaan akong siya. Ang nga ganit tingalit ang magpasalamat kung siya ang mipahatag atong pagkaon sa mga bata, dili pa? Sige lang, sige lang. Inigpangumpra na to balik dito siyang tindahan sa merkado. Mangutanan ko niya labot niya eh. Kaya kung siya gani, pasalamatan ako siya sa himo.
Hala no. Dali as padahon sa. Mo-graduate man pohon si Dudot sa elementarya si. O lagi, shoot. Siya lagi siya. Ram kagwa malipay ga mo-graduate si Dudot sa elementarya. Ha, kanindutan na. Mo high school siya pohon, ikabis klase. Kinsa ba'y dili malipay, shoot? Nalipay ko eh. Mo lipay ang kisdom kay naong. Ha? Dagway mo eh. Wag dagum. Dagum naong ni mo. Ang ako good, shoot. Kaya nga mag-graduate na si Dodot sa elementary. Inigabli po no pohon sa klase. Mo high school na siya pohon. Oo. Lisod ba sa mong dito college samtang ka eh? Shoot, huwag ka makasabot na ako. So may kuha masabtising. Way eskwelahan sa high school din sa atong dapit isyot. Tuang kini sa lungsod. Layo og nagpasabot lang nga kinahanglan ning pangandaman. Labi na niya pohon ang gastuhan. Sama ka eh. Libre mo ng high school public. Oo, libre bitaw. Pero ang plite kada adlaw, ang bahon pa. Ang mga kinahanglan na niya sa iyang pag-eskwela pohon. Dili naman na parehas elementary nga dili kayo bugat ang gastuhan. Aw, bitaw po no. Kana. Mo na hinungdan ko nga nung nini mga higayon na. May kabalakan ako. Nag-advance na nga akong hunahon sa problema sa gastuhan pohon. Mayong Sa mo pagbumilaw tingali. sa Lex Nga Pino pohon-pohon Vlog. kung itugot sa Ginoo. Nga mo-graduate na usab si Miles. Duha na gid sila pohon ang gastuhanan sa high school. Di ba? Oh, bitaw sino. Pero ay, kablak ka. Maluod yung pang ginoo eh. Ampo ba? Ampo. Ampo lang ta. Oo. Nag-ampo magyud ta. Pero kinahanglan nga atong pag-ampo, banan gyud na sa atong paglihok, di ba? Sa atong kakugi. Aw, dapat lang. Eh, mingon man ginoo sing. Nga, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Mauna siyot. Mulihok man gyud ta. Labi na nini atong panginabuhi sa mag-uuma. Nga kung dili ta mulihok, wa gyud ta. Unya ining nasinati na to karong katalagman. Sa grabe nga huwaw nga dako kay kadaot sa atong kaumahan. Sa pilapilan. Sa atong mga basakan. Aw, sumangagod. Nahubsan ang atong patubig din ang irrigation. Hinungdan nga dako gyud kay tag-alkanse. Nga ato ra bang puhunan sa pagpananom sa atong abono, inutang. Kaya, unsaon na to nis pagbayad? Ay, bitaw eh. Saan mo pagkambyo ini? Lisod yung tuosing. Ug mao ginihinungdan syot. Ngaron matubag na ko pohon ang panginahanglan sa akong pamilya. Labi na sa pag-eskwela sa akong mga anak. Mulang gyud ko. Bahala na lang. Francine! Oh, mo padayon hindi kasi mong plano. Abi na kung nausap ang imong nahuna, tulad itong imong giingon nga pwedeng hangin sa mga bata ni mo. Ni Dudot ug ni Inday Miles nga ilang kaplargaw sa layo. Kung kaya lang sa atong kita sa pagpangumasyot. Nganong mularga man ka ko? Wa man tingali wa maglisod na to ni Sing. Pero ako ba, luoy sab sila si Dudot ug Inday Miles nga malayo kanila. Nga malayo ka siyang pamilya. Okay na ni mo day. Kinsam kay amahan nga. Nagmahal siyang pamilya nga malipay nga malayo siya nila. Wa man tingali, dili ba? Pero nilang panginahanglan. Ang damgo na ko para nila siyot. Dili na ko kinibuot nga magkompromiso. Tungkol kay bation ko kamingaw nila. Oh, sakit po na ko siyot nga malayo ko nila apan. Ako kingantuson. Matubag lang ang angay para nila. Tungkol kay dili ko buot. Nga among kalisod karon ni Corina ilang masinati sa tibuok nilang kinabuhi. Sabtan ti kasi. Ako nun ako. Nalisod kayo nga malayo ko nila apan. Kinahanglan nga ako kining kayahon bisan lisod. Mao lagi, pero sila. Sa sinugdan tingali. Mag-ul sila og dili sila mosabot na ako. Apan sa pagpanglabay niya sa panahon. Tingalis nga tungad to.
makadawat og maana na sila. Unya, si Corina. Supa ka pud ka siyang malayo kanila. Kinahanglan gid siyang musabot. Kay dili na yun para nako. Para kini nila. Niya ug para sa amo mga anak ni Dudot ug Miles. Sa ato pa, ilang hibawaan. Usan ni mga adlaw. Malayo ka na sab na mong imong silingan din. Aw. Ingon anak gid usahay ang kinabuhi siya. Suman, di na gid ba usab ang imong una-una sing? Sigurado gyud ka? Oh, shit. Ug ang ako lang, puhon-puhon. Palihog niya taong kong tanaw-tanaw nila, shit. Ay. Apil ang punta kaguol ini si. Ikaw yun. Itaw, kailan ko na to. Mga abag ko ba? O no? Eh, pag binata di, oy. Amor pa, sing. Amor pa. Gusto na anong drama ni mo. Sige na, undangon na ito ng itong istorya kay may tuon pa ko sa sawang. Pag-usap ka dito. Eh, pakikitaan ako ang sodo kong amigo. Si Grege. Kay nagsabot na miyan tong niyagi mga higayon nga magpatabang ko niya. O may pakisayran sab ko niya. Sige. Atos ako. Kanit sa. Uban natin ka. Ha? Ano man? May nang pahimubsan akong niyaga pa sa ato. Kay, ingawam lang kung mo puhon kung maadto ka sa layo. Saba niya, shoot. Uy, Bitaw, sing. Kino yung isulti mo. Di ka mo sugot ka mo balik ko mo. Ligyan ko siya taron. Maghila ko. Hubos ko parol. Atrawa niya. mau. Sorry, boss. Wala na ba din tindahan si Dong Grigi, oy? Mau ba? Oh, wala lagi. Waderon siya din his tindahan? Wala lagi, boss. Kadiyot. Ay lang kong tawag ka og boss, apyot. Mawaw na. Tawag lang ko og Francine. Hala, sorry. Okay na. May problema. Yun na. Kay waron si Grege din sa ato pa. Tuwa siya sa ilang bay. Okay na tingali akong atoon. Kay may importante lagi kong tuyo niya. Ay, wala po siya dito. Tuwa siya sa kauluhan karon. Sa Manila ba, may importante ang giatiman. Murag, sa iyang negosyo mo siguro ka to? Mau ba? Wrong timing di ko. Sige na lang. Okay lang. Mubalik lang tingali ko mauli siya. Kanus aka to siya mauli. Apyot man to'y nga ni mo, no? Apyot, pero wala na ba kumusayo na kung kanus ato siya mauli dinis ato? Sige na lang. Pohon na lang. Mubalik lang ako, mauli na siya din sa ato. Nga raw miuli ka man din Apyot. Ganamay dagang tabanganan dito sa tindahan, dito sa sawang. At susuri yung Grige, pero dito man ko sa tindahan itong amigo ni mong katangalan o Francine. Dito gis Francing? Oo, dong. Ay, nangumpra o para tinda o nangitaas po ni mo. O, nya, gigiyon sa man mo. Imo magisultihan sa gitugo ni mo? Oo, dong. Ay, ako gituman imong ingon nga ingnon siya nga wala karon dinis atong dapit. Kay tuam ko sa Manila. Salamat Apyot. Pero dong, naluoy ba akong nagtanaw na niya, oy? Diyag, giingnan ako siya katuwa ka sa Manila ba? Uy, nasubo, ito mong kaayog nawong niya, dong. Nagdismaya. Namingoy, pakadungog sa akong giingon niya. Ug, yusa dong. Nga ano mo day, dong? Nag-aaway ka mo? Nagkakadiferensya ka mo? So alam di problema ninyo, Dong Grige, oy? O kisa may naghatag ni mong katungod nga magpakisayo na kung kusay problema Apyot, ha? Kukuhan ka kining...
Sorry dong ha. Wa may problema. Now Wa. sa Lex O Pinoy ayaw na Vlog. nagpangutana kung nga nga nagpalimod ko. Period. Sorry, Francine, nga nagpalimod ko. Pero di lang ko buot nga magguba ang maayo na itong relasyon. Dili, Sing. Dili ko buot nga masayop. Dili. Pero, unsa man kaday ka-importante ang iyang tuyo. Murag may tinaguan kini tinatago si Dong Grige na. Pareha sa akong tinanukan. Balog nga no. Nga bisa kong saog tanog. Wa magud mahinog-hinog. Wa magud muyuli warong mayilo baron mailhan nga mahinog na kina. Ay bitaw ron. Ano kaya ang tinataguan ni Dong Grige na ayaw niyang gustong malaman ako sa? At bakit? Bakit kung unsa magyuday ka ag iyag rason nga nagapalimod man siya? Bakit dun kaya? Gusto. Pertine. Sayon kayo aron mahibaw ko. Aron mo sulti ko siya ngano kano? Mahibaw na ko. Hubgon naman. Hubgon ako siya. Aron yun siya magulaan. Ay, gulat. Aron mo tugaan. Mapugan po na eh. Ginoo. Kanusam ka tumabalik si Greg din eh. Naipaw ko. Siya may magigamit aron mutabang na ako. Mayon tag dili siya magdukay dito Ginoo. Dili ng unta. Dugay lagi kang nauli nga mipalit og para baligya nato dinis tindahan, Francine. Sorry, day ko rin. Nga, nalangay ko. Mihapit ko sa simbahan. Okay ra. Ipahimutan ko na nako ning mga ginumpra ha. Ay, ako na lang, ana. Sige lang, ako ra. Sing kadiyot. Hmm? May problema? Problema? Oh, wa man. Siguro kang wa? Ngano kong nakapangutana ka man ana ha? Mura man gud og subo ng naong nimo. Ikaw, gyud. Bitaw. Okay naman, good. Nag-ilhanay na tasing. Mulimod ka pa nako? Ikaw, gyud. Wa man, good. Bitaw, ako sa ning ipahimutang diri sa tindahan, ha? Kadiyot sa... Nagkita mo si Greggy? Sige na lang. Ipahimutan na lang na dito palihog. Kaya magluto ko sa atong paniod to. Maghatod para ba kong paniod to sa mga bata dito sa eskwelahan? Ako na lang unyay hatod sa mga bata sa ilang paniod to. Ako lang. Kaya may hapiton daay ko sa ilang torya. Ngano man? Wa siya matubag. Klaro kayo nga. Hisabtan niyang nadismay ako. Kung sa iyang pangutan akong nagkita ba Miss Greg? Masabot nga. Totoo siyang nakikita ko ini. Kana tungod sa akong
gipatabangan niya nga trabaho. Sa iyang tinupakan, klaro kaayo ang iyang pagpamugos kaniha nga siya lang ang mangumpra para sa tindahan. Kay buot niyang makikita ni Greggy. Walang siya musulti. Ug tingali, iyan ang gi-follow up sa iyang gipatabangan ining trabaho. Kay wa siya ay klarong tubag nako. Masapot ka huwag yun mausabag yang huda-huda. Biyaan ko na niya. Francine. Day ko rin. Day? Hain man ka, Day. Day? Oh. Niya ka ramang uday din sa sala. Huwag ka man mutubag sa akong pagsangpit ni mo. Huwag kang kabati. Huwag ka man kutingog. Ngano ka? Bantay palihog ang tindahan. Kay maghatod kong paniod to sa mga bata. Kadiyot. Naghila ka? Ha? Wa man. Sige, muadto na ko. Kay hapit na ron sila mamuhi. Kadiyot sa agod. Maghatod ako sa paniod to ni Dodot ug Miles. Day ko rin. Day! Kadiyot sa agod! Nang luod ka? Day? Mura lugwa siya makabati sa akong pagtawag. Masabot na ng luod siya na ako. Dili lang siya musulti. Ano day ka makurin? Walagi ka magtingog diho. Itaw ma, naunsa di ay ka. Ha? Unsay na unsa? Wa man. Klaro manggod. Bitaw, klaro cute kaayo. Amo gyud. Nagaway mong papa, Francie. Aha? Maayong Nag-away? pagpaminaw sa Lex Paano po? Pinoblog. Wa man. Go lagi kay kang tanawon. Bitaw ma, mura kag dunay problema. Mura pud kag gikang naghilak. Kamong cute. Bisan unsa na lay musuda ng inyong huna-huna. Okay ra man gud ko. Okay ra gyud ko. Wa ko'y problema. Sulti lang gud ma. Padayon juglar kasi Papa Francie. Oh, Ha? Uy, Makurin? Ikaw basing ba? Wadyo ko na pakuyugan to sa sawang na. Gusto na ko na ng pagbinata ni Mosyot. Binata mo eh. Nalinag ko may kuha. Pusla mang ulang yaw ka. Ay pusla lang na akong higayon nga. Niya ka pa di sa to. Wa may makita ni Gregi. Ha? Mo kita? Isulti bitaw kung wa. Mangutahan na pira Oo. Oo. Pero kung mo magkita, ha? Wala magto sila, ha? Iba nag-ingon magka na siya nga. Kung may tuyo ka niya, kung wasa sa ilang tindahan, magpadto siya sa ila. Diba? Yun mo to? Wa ko na ron siya dinhis ato. Tuwa ko sa Manila. May giasikaso. Manisulti siyang alalay og wa pa mahibaw kanus mabalik. Oy. May pasalig man gud siya. Nga kung mausab ang akong huna-huna. Nga kung magpatabang ko niya, antuon na siya. Kadiyot, sing. Pasig kining wal nyo pagkita, mo ni timailhan nga, di ka angay mo padayon sa iyong planong pagpanalbaho sa layo. Ha? Awal, magkikumo ko nito sa ato. Nga, naala ka kauban sa iyong pamilya. Ako magkinaunsa, naakaray mo sang pitching.
imo ba nang nahuna-huna, Sing? Isyot. Ako, ayun lang inas pagsabot, ha? Kaya ako, dili kay inamigo lang eh. Inigsuon pa yun eh. Salamat ni mo, Isyot. Salamat sa pagka-tinuod ni mong higala. Pero, desidido na gid ko. Ugwa ko mo desisyon ini para sa akong kaugalingon. Para ni sa akong pamilya. Para sa kaugmaon sa akong mga anak. Aw, kung ikaw, Sing, sayod ko ni mo kung unsa ni mo kamahal ang iyong pamilya. Sa dudo ko, anak. Believe ko ni mo, anak. Ano question, ha? Ano siya? Ako lang ba? Oh. Yun na, Isyot. May nanangpit. Ang iyong ugangan siya, eh. Siyang tansiyang. Unya, magsulti niya tag-usab, ha? Ari on sa nako sa mamatan siyang, basig, unsay tuyo, ani. Sige. Ay, madusap ko sa uma. Mulaos ko dito. Sige, Isyot. Ay, pagkainit sa panahon. Doon sa to. Sukad ganiha, wa pa maulit ko rin nga naghatod sa paniod to nilang dudot ugmaan sa eskwelahan. Lagay ma. Pero, nagsulti mo kong tundaan nga naa siya ay hapiton. Sa ilam tingali tong turya, yung gingon. Mag-unsa man siya dito sa ilang turya. Wala ba siya magsulti, mara? Madugay pa kahato siya. Ambot lang ka, ma. Pero, dali sa matansyang lingkod. Ay, malingkod yun ko, Franceng. Kay grabe ka init sa daan pa ingon din eh. Ay, kanus apa man mahumaning huwaw taon, oy. Maulagi, ma. Pero mau may balita sa akong nabati ba nga sa sunod buwan, tinguan ako, no? Maayon. Kay grabe na yun kainit ang panahon. Naagi lang ko sa basakan ni Cornelio, no? Pastilan. Nahubsan og nangamatay ang mga tanom. Maugid, ma. Apektado gyud ang tanan dinhing pananom. Unya. Diya lang usa ka, ha? Kay andaman tikag matimo na mo. Og tubig sab aron nga makainom ka. Ay, ayaw na lang kayo pag-atiman. Tubig lang palihog okay na ko, ana. Pawas ka uhaw tungod sa kainit. Sige, ma. Magwa sa kog tubig nga mainom nimo. Palihog ko, Franceng. Maayo pod kay wa paskurina. May pakigsultihan sabdi ay ko nimo. Ay, sa ato pa. Dili na gyud di ay mausab ng desisyon nimo. Biyaan gyud nimo ang imong pamilya. Dili man sa ingon nga biyaan, ma. Ang ako nga mantrabaho man ko. Nga maniguro man ko para sa kaugmaon sa akong mga anak. Sa mong anak ni Corina. Ni Dudot og Miles. Sa ako sang gikaingon nimo. Di man ko mupugong kung maugyo'y imong desisyon. Unya ka nang imo. Naglantaw ka man sabs kaugmaon sa inyong mga anak. Ay dili ko supak, anak. Ang ako lang, nga mapasabot nimog maayos ko rin og ang inyong mga anak. Maayo kay nakahisgot ka ng mga butanga, ma. Ang ako manggod nga magpatabang lang sa kunin mo nga Anthony Corina. Ibisan og giunsa na ko siya sa pagpasabot. Supakit siya sa kong gusto. Mautingalin ang hinungdan nga lisod po nga pasugton ang mga bata. Taon kay kaganiha lang.
Wa ganito'y maayong tinagdan nako sa Corina. Og nasabot nako nga bahin kini sa akong desisyon. Anong naingon siya ato? Dili ka makabasol sa imong asawa, Francing. Nakaila ko sa akong anak. Ay, namo gani sa unas gamay pa na. Lisod nagmabiyaan bisag pila lang ka oras. Puwerteg yung makangaab ana sa una pa na. Gamay pa na siya. Bisa na ganig mo trabaho tong amahan niya sa una. Mutyabaw gyud kay dili pabiya. Maong sabda lang sab na siya. Pero ayaw ka balaka. Tabangan ko ikaw pasabot niya. Ang ako lang nimo, nga kung unsay imong tinguha para sa imong pamilya. Imo lang tumanon. Kanada gyud. Ngaway ikamahay nimo ang Mayong akong anak pagbuminaw o sa ang Lex akong Pino mga Vlog. Makalaom ka na matansyang. Ipasalig ko na nimo. Salamat, Francine. Oh, niyan day si Day ko rin mao. Siya naman ang nagpaingon din tanawa. Oy, maayo kay niya na Desi. Makigsulti ko niya kanang kamera. Wa ka man ko nung magtingog-tingog ganihan ni Francine. Nagpalaban da isya nimo, matansyang? Ay, palaban ba, oy? May nangiglain pa ko anang Francine. Nga imo man ang bana. Nahisama na nga ako na usab na siyang anak. Naunsa ka ba? Unsa pa may iyang kipanulti nimo? Wa siya laing gisulti nako kay ako man maoy nakigsulti yun niya. Tuod di ay, nadugay ka man lagi. Matod ni Francine nga, naghatod ka mas paniod to nilang Dudot ug Miles dito sa eskwelahan. Karon ka naman lagi na uli. Dito ko sa ilang turya, matansyang. Kisa ba ng turya? Ay, si Turya ba, nga anak ni ng Kadang, nga dito na narapaho sa Cebu. Nauli man, may bakasyon. Unsa man po ito yun ni mo niya? Kuan, kining... Nangutana ko niya makon. Kung may bakante pa ba, o nanginahanglan pa ba og trabahante ang kumpanya nga iyang gitrabahoan dito? Unsa? Gusto may buot ni mong ipasabot ko rin na. Kung manarbaho gyud si Francine dito sa Cebu, manarbaho na lang sa tingali ko. Ha? Unsa to? Manarbaho sab ka dito Cebu? O matansyang puslan man. Nayabag ka? Ma, O sagod ta nagkaon ni mo nga nakahuna-huna magkaana. puslan mang dili mamati na ako si Francine. Tubangan lang nako siya. Lumtiha ko rin na, oy. Naon sa man ka? Kasi may binla ni mo anang anak ninyo kung maghurot mo, ha? Ako? Ma, Huna-huna ako nung maayo. Tungod lang kay buot manarbahong Francine dito sa layo. Sa Cebu, muayaw ka. Ha? Mura ka naman hinoon og bata. matansyang. Magyuday nang ingon anak sab sila sa Dudot og Miles. Kay ingon anak man sabgod ka. Sabtas Francine, kay siyang padre di pamilya. Katungdahanan niya ang pagpangitag kabuhian para ninyo nga iyang pamilya. Magunsa naman lang unyas Dudot og Miles. Kung hasta kamubiya nila. Matigayon ka ng kinabuhian ng mga anak ninyo kung wa ka nga inahan. Ha, Corina? Pagsulti mong tarong, Corina, Francine, mayo kay niya mo.
mamati ko. Ma, Matansyang. Ayaw ka ikog pagsultig unsay buot mong isulti, Francing. Kay maayo nang magprangkahanay, Muskurina. Gusto kong mamatig unsay iyang tubag o kung unsay iyang hunahuna. Kay mas maayo nang istoryahan ni ninyog tarong aron way mahayay. Gusto kong magkasinabtanay mo tarong. Pag-istorya mo, samtang wa pa ang mga bata. Tukaya sa ni mo migawa sa inyong room dayoy. Tukaya sa doy. Nakon sa mamangka nga sa'yo man namuhi kay nagmeeting man ang mga maestra. Amo manggong sweeper, Kuya Dudut. Nang limpyo pa mi sa room. Kalimpyo sa tong room ninyo. Limpyo tong room ninyo. Gilimpyohan gyapon ninyo. Niligman, Miss Abog. Oh, nalampaso day mo. Lo, wala nagwitaro nga klase ron. Kay closing naman sunod si Mana. Graduation na gani na mo. Gipalimpyo man gyapon ming mambi. Kamu gani? May lang kag ikay madugay, Kuya Da. Sabot uy. Bitaw. Bitaw. Kuya Dudut, Bitaw. ito'y. Ansa man? Gisulti na ang inyong honor. Ikapila man ka? Ugma pa man kuno, ingon si ma'am na mo. Dugaya. Ang inyo? Gisultihan naman, good me. Ay, gisultihan na din mo. Ikapila ka, Kuya. Ikay first? Ikapila ka, Kuya. Sika ng taon. Pero gamay raglabaw ang first na mo. Kung magka-classmate may inig high school at lawaran niya. Ako na siyang labuanan ako yung grado ba? But. No, inalambot-bot. Nawa niya. Yan sa inyo. Isa may kinabrightan. Ikaw? Dili, uy. Naamoy bright pa na ako. Duha ka buo. Palupig di kanila. Bright man sila. Pulos sa math, be. Unya ako, di man. Sa open naman ko subject bright. Sa'yo naman ko ng math. Sayon, good taon. Kalisod, anak. Sa'yo na lagi ng math. Habagiro ni mo, Kuya, uy. Magiro. Sa'yo na ng math. Sa'yo na ng math tulog. Gara, Kuya. Kagara. Dahil, mayunta ba nga ini graduation ba? Hatagan tag-gift at sa tungkuan ba? Hatagan tag-gift atong pigo ni Papa, no? Kato kisa to, Tito Grigi. Si Kuya ba ya? Si Papa kag si Mama, no? Ansa kaya ilang ihatag nga gift na ko kung may baw sila nga sikan ko. Doon sama ko. Nagkonsensya man ako nga nagpalimod ni Francing. Apyot. May kanya ka na. Gipanih mo ko mo dong. May isugo ka? Huwag ko'y isugo ni mo. Ang ako nga ubanan lang ko ni mo, Apyot. Uy, asa man tarong? Mangabang kita? Apyot. Waduh, kami jarang tahu ada, pero dindot kayo tinudon. Tarong ko, ako paginanggaw dia. Dili mo ko ganan maginanggaw dong, pero ay sao nga hanggaw man jud ko oy. Pida gini mo. Palaguto man tani mo. Sorry dong baso. Likod. Lingkod og ipisi na sa kabaso og bino. Uy, pustilan. Paimnon ko nimo daw. Lingkod na sa ba? Ano ay? Pag-ipis sa bino. Oo daw. Basta. Gusto ko maghubog, Apyot. Para makasulti ko nimo sa kong problema.
Hala! Musulti ka ng gusto mong problema, dong? Pino Uy! Vlog. Bakit man raon sa na, dong? Ha? Bahal sala mo na rungrig yaw? Mga wadang inyong kamingaw, niini ako karong paglakaw. O ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Bye-bye, Papa. Nga sinuwat ni Glenn Pino. O mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Don't forget, subscribe my YouTube channel. O salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.